Mabungahong kabuntagon mga igsoon, kumusta mo diha? Nagpabilin jud nga hangin pa kaayo no? Tugnaw kanunay ang matag buntag or even the whole day tugnaw siya no. So naalang ko'y gamayng i-share ninyo mga kaigsuonan, but before that ako rin gi-shout out kining saad ko. Shout out na ko akong mga higala diha sa Cebu City Jail. Tanan nga mga brad na ko diha no. Long live kanunay mga brad. Nya ako ning shout out si Brad Ares, no? Akong shout out si Brad Mago, shout out Brad Daragi, shout out na tika. Sila Brad Brad Kenneth, tanan-tanan nga naa diha ang tibuok City Jail, no? Ang Cebu City Jail jud mga igso, no? So this morning anyway, ako ding i-remind nga mag-live ko niya mga igsoon ari sa Facebook sa akong asawa niya, ako lang itag diri niya, akong itag sa akong personal account nga James M. Dumanon. So nalang ko i-share nyo ning kabuntagon mga igsoon, may tungod aning hayag nga ugma or kaugmaon nga tuang gi-create right now, no? Kay ngani magun siya kung unsa ang ato ang gibuhat karon, okay? Posible nga mao ni may tabo sa unahan. Kaya nga itong gibuhat karon mura man tanang nagpugas o binhi niya moani sa tapuhon. So sa speaking of bright future mga igsoon, dako kayo og part ang mga tao nga kauban nimo karon, no? Kay niingon si Pablo nga bad company corrupts good character, or ang mga dautan nga kanabitang higala or company, posible siya nga makadaot na siya sa imuhang mayong pamatasan, no? So gusto lang na ako ipahinumdom sa matag usa nga again sa hayag nga ugma nga atong gipangandoy, dako kayo og part ang mga tao nga kauban nato karon. Now i-connect nako ang bad company corrupts good character, no? Kung sa karon igsoon nangandoy kag hayag nga ugma, pero ang kauban nimo kanunay mga tao nga way klaro ang kinabuhi, mga tao nga mga lulong sa makadaot nga bisyo, mga tao nga dili maayong ehemplo, mga tao nga dili Diyos nun, mga tao nga dili maayong panag-ingnan, posible nga wala kay hayag nga ugma na ngano man matakdan man kana, pwede man na maka-impluwensya ninyo or nimo igso, no? So ang imong kauban karon posible na nga maghatag og impluwensya nimo sa imong ugma nga gipangandoy. Kung ang imong uban-uban karon mga tao nga ngit-ngit o kinabuhi, no? Mga badlungon ba? Okay hayag nga ugma. Apan kung ang imong kauban mga igsoon, mga tao nga naikahadlok sa Ginoo, mga taong buutan, Diyos nun, mga tao nga maudala nimo paduol sa tiilan sa Ginoo, mga taong mainampuon, mga taong maayong ehemplo, panalangin na ginabuhi sa uban, kana may nindot uban-ubanon kay posible nga maunay hinungdan nga dalhon pug kasayag nga ugma, kay dipindi maguna sa tong kauban-uban karon. Mao na mga igsoon nga kung gusto tag hayag nga ugma, gusto tag future nga nindot kayo, no? Kay maom gyud pangandoy na to. Pili ang imong mga barkada, pili ang imong higala, pili ang mga tao nga uban-uban nimo, no? Pilian ang mga tao nga padalhon ka paduol sa Ginoo, mga tao nga sa dihang madagma ka, agakon ka, iampo ka, tambagan ka, dili ka iduot ka kung makasala ta. Kay ngano man kanang mga klase sa tao igsoon, posible nga maunay hinungdan nga makabaton kag hayag nga ugma, labi na gid kanang mga tao nga mga naikahadlok sa Ginoo, no? Mga way bisyo kita inindutan na, no? Kay sigurado nga dalhon kana sa ugma nga imong gipangandoy. Kay ingon si Pablo again akong balikon, bad company corrupts good character. Kay pareha ra gud ni nako sa ni balibi kay laylay na. Pareha ra gud ni nako mga igsoon, kay bawa na mo sa kong kagi, no? Nga niagi kong pag-adik-adik, 16 years kapin ko nalulong sa makadaot nga bisyo. Pero anak kong pastor, no? Tanawa akong ginikanan nasimbahan kanunay kung mga igsoon, pero nganong naadik-adik man ko, nganong nahimo pa man jud kong banggiitang adik-adik dautan salbahes barumbado nangit sa kadiyot tungod na sa akong mga barkada, tungod na kay akong mga kauban mga adik-adik, akong kauban mga palahubog, akong kauban mga lulong sa makadaot nga bisyo, na impluwensya ko, natakdan ko. Amen. Mao na siya mga igsoon. So tinuod ang gingon ni Pablo nga bad company
corrupts good character. So mao na akong gingon nga mamili ta kung kinsa atong uban-ubanon. Piliu na to ng mga tao nga atong himuong barkada or higala or atong kamingle everyday, kabanding everyday. Kay dako na sila og part alang sa gipangandoy ni mga ugma. Ang maayo pilia ang mga tao nga maayong ehemplo, mga tao nga masinugtanon sa ginikanan, mga tao igsoon nga panalangin ang kinabuhi, mga tao nga duol sa Ginoo, nay kahadlok sa Ginoo, walay bisyo. Kung namay bisyo ang pagserbisyo ra ni Kristo, kay sigurado nga mao nay maghatod nimo, no? Or silbi nga maghatag nato og giya padulong sa hayag na ugma nga gipangandoy kanato. Usa ka gamayng pahinumdom mga igsuon, mga higala, mabungahong kabuntagon. Ampo amping abanti ta, no? Kanunay para sa kamayaan sa Ginoo. God bless everyone. Keep safe. To God be all the glory. God bless.